Diri mo, diri ang bansa, bagong kanto ko. Buntag isugdan, dali ra kayo pagka odto na. Atop na. Dara. Nabisi na, nabisi. Ayan, nagamitan ang mga campers niya, gikan sa mati. Kaya namin nagulat siyang gabot. Awan, naan na gani haron din nag-ingon na nanang sila sa hayang gabot. Unsa na oras Mil? Ha? Utso pa kapit. Ni alas 11:30 na. Oo, awan na ito ano. Tulo na ka oras. Abot taron sila sa Surigao. Sugda na og repair. Sugda na og repair sa mga master. Rescuer gikag banay-banay. Di ara ilahan ng ipambutangan og mga ribs ang balay para mabutangan sa scene. Nag-uban na siyang subunjong bana ni Risa og bana ni Anami. Suara Sama na? Wala, video. si muna yung mga rescuer sa banay-banay. Buntag isugdan, dali ra kayo pagka odto na. Atop na. Ayaw ka na, mag-anak ka. Ayaw. Kway tao, kaya nalumpra. Mapasa ko sa kanya, ha? Kway tao, kaya nalumpra. Kaya ko lang, kaya mabukot na. Ang mga rescuer nag-andam na sa ilahang tulganan ato atoon tuar ilang tulganan. Nabisi na, nabisi. Ayan, nagamitan ang mga campers niya, gikan sa mati. Mga campers niya. Dapat PC ka po, bertingin ko una ko PC. Barkura. Tuhan na mo kanina. Dugot ni Budong wala. Wala nang pag-higtan, pagmatataw ka to. Balon saging balon. Uy, ang bula di ay. Binulat nga koy. Una siya ang binulat nga koy. Hapit na ni ma desisyon ni. Sa libo siya,
Mas pwede to gabi kay open jud. Si Kong Kong, oy. Open din gabi. Open. Di nga alam tayo mo. No choice man. Ang kuy, naglangi pa mga kuy. Night, daghan gamit. Akatugo naman yung abor kayo sigo kay ana mangigdani. Magsundo meron sa ilang Rachel o Arnel. Gi kuha nilang lalay. Ug ni Manikoy. Wa pa di kaabot, abin mo naabot na sila. Lino kayong dagat. Charge. Abon na po sila. Alas 11 naman, wa gyapon na mo ang gi paabot. Mangita lang sa aming signal kay wa may signal ri. Ina to si Sir. Chef. Bilin lang sa may mobile check kay mobalik ko mamay magpa-signal lang eh. Basta yung amang isundo kay basta yung amang isundo kay basi ka nang kuha na. Isa kay van, basta yung nagsugat ra. Wala nagkakontakanay kay may signal. Ngita sa aming signal ani para ma-sure na kung naapa ba'y paabuto noon o tuwa na ba sa Surigao noon. Mobalik ko magpa-signal lang eh. O bayaran na mo daan. Chef. Mobalik pa may magpa-signal rami. Sige. Wala na Bayad bayad. ka daan? Oo, damo talaga. Wow, good. Salamat. Magpa-signal rami. Aba. Hindi daw sila. Anzo. Namin nagulat siyang gabok. Awa na, ay naana na yung ganing haron din nag-iro na nanang sila sa hayang gabot. Kung saan na oras Mil? Ha? Mas 8 pa kapit. Ni alas 11:30 na. Oo, awa na ito ano ito. Tulo na ka oras. Abot taron sila sa Surigao. Oh, ni siya sa taga nito ni. Daghang nga ng linya nga natumba ni. Atong tindahan. Ukat na.